Gihingusgan sa labaw sa kapulisan sa Jansan nga nagpabiling luwas ang dakbayan nga kapuy-an. Gisiguro sab nga hugot nga seguridad ang ilang ipatuman aron nga mabatukan ang mga krimen. Sumala pa ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr., City Director sa General Santos City Police Office, nga miubos ang mga natala nga shooting incidents sa dakbayan sa Jansan nga anaa sa 50% ang pag-ubos sa insidente sa mga pagpamusil ikumpara sa milabay nga tuig. Dako ang pasalamat ni Olivar sa kooperasyon sa katawhan aron mahimong hapsay og malinawon ang dakbayan. Takot ang pasalamat kay nag-decrease 50% ang shooting incident sa Jensan. Ubus kayo atong Jensan compared sa mga previous years. Kay karong tuiga, murag January to present date, mga 200 plus na atong implementation og na-apply nga search warrant. Compared sa una nga zero yun. Salamat kayo sa atong mga ka-general sa paghatag og information, suporta sa pulis para mapaspas ang atong solusyon sa mga kaso diri sa mga panghitabo. Sa pamahayag sa nasampit nga opisyal, nga bisan pa man sa natala nga sunod-sunod nga pagpamusil sa syudad, sa miaging mga adlaw, dili pa kini angay ika-alarma. Og mao kanang report gikan dinhi sa patrol kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.